Hi guys, welcome back to my channel. Karon guys kay nagbiyahe ko ron guys. Da ko sa Bohol unja mag-field ni ron guys. Ang hong atar guys. Malaputos ang atong atar guys. Na ikalo na jacket na ay face mask mahadlok og init no. Charot no. Unya guys, ako amo ang iuban guys sa kanang mga road trip nga mong pagagian og sa mga experiences na ako guys. Sa ako nga pag-field guys ug unsa ka lalim charot no. Di lalim day. So tara. Singing na bantayan guys no, ladyo mo ang biyahe guys. Nya nagmotor kami na guys. Onya talibon to Hitafi Bohol. Agang puno tani guys nanginit na pod guys sa kainit sa panahon no, may gana jacket ko. Kaya ugwa pa mapagtong atong mamuna ni. Until we arrive in this place guys, so as you can see no, this is so beautiful in our eyes guys. Maraming vitamins atong mga mata guys no. Ano nagsino-sino jud siya sa kainit guys. Just si ako pud nga ignoy ka jung mga maanindot nga mga lugar no, magpainit da jud ko guys. Nya ganina kay gahadlok-adlok man kog mainta nang nawong pero nagkaabot day ito og kanang mga view kay ako ara day ito nga kanang i-show up ako ang nawong no, charot. Pero init ra pa jud mo guys man makaangin sa bugas guys. Ni may paningkanding guys kay gintan gaplamdong ra guys. Nya nagkaon kog saging guys, mga unta guys. Ingon ba sila guys og kini saging kay para kuno si mga naglabing-labing guys, bahalag saging basta kay labing. Pero ako di ko masilbi na guys, kay usay ra ko mukha og saging basta kutasan guys. Charot no. Diyan ikaon ko bugnay guys, kay nakakita man ko kanang ni murag grapes guys. Niingon sila makaon man kuno sa akong gikaon guys. Okay. Sa kapunta to the moon, road trip, boom boom, star zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nagala mo ba? Kawalan to sa peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Preparing for trail trekking. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Until we reach in this kanang area guys nga kanang naay sa paon ni tubig niya na mga bato-bato niya ingon nagkatong guide na mo og kanang mga tawo nga namong nakahimamat guys nga kanang naa kuno mga banakuna na guys, mga kobra ba kanang motindog bitaw guys nga murag katas ag tawo or labaw pa sa kataas sa tawo labaw pas katamo kala charot no, murag hadlok-hadlok kuno nang ingana guys no. So muna nagamping-amping ni jaton lang mi sabod mo agi kay murag wadya mo kuno kanang nay mga hasad to kay kanang naiinit pang kuno. So og init ang panahon guys mudong kuno ang hasa mga sapa-sapa kanang naay mga water bed, mga bodies of water ba kay magpabugnaw unja adto sa boat kay init man jamo to. So dili sila ganan nato kay aperteng init mapagtong sila to kamera lay dong at madyo nang kita na lay mag-adjust. Ingani jud ang mga mahitabo guys sa mga sa mga field worker nga para na guys nga dili na to may bawaan guys ang mga uncertainties guys nga mga obstacles nga itong pag-agian. Kailangan mag-ingat tayo na panahon nga masugatan tayo pero lavarn lang kay karon mutukad na pud taglain pang mga bungtod guys. So marami tayong bungtod na dapat nating i-overcome guys no. Sige ra guys kay hapsay man jamo pero gadto nakasapong kay sa bungtod guys. Kanang mura ra magud po na guys kanang natay problema nga na-overcome guys niya. And as a season bitaw guys nga kanang nay pwede na kamulukbak sa imong giagian
agian nya makaingon ka hala kadako sa huang naagian oy kahabog sa ho ang giagian oy pero nakaya na ho o diba charot ka adyo guys no nya karon Lord tagayin tan ko clouds na rin Lord kay pasti nakainit Lord ay gamay ra kadyong pantong na ni guys no atong pantungan guys og nga ni guys o diba ay unta na magsunod-sunod clouds na mo ba para dili ni maintan ay dara guys nadumog na kahong pag-ampo guys oh my god wow salamat sa hangin kay igang kaadyo diba ang clouds padung na siya guys. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Ginagawa mo? Ginagawa mo? Okay nga na guys, di mo na mga di na to malikayan nga Madam Agta. Okay. Mo ni dagway sa mga way kaon guys no. So kanang nagplano na mi guys so gasa na mi mo exit ani guys kaya gamong guide guys nakalimot og gasa gianan guys. Unya mo na mangita mi gianan ron guys. Ato na lang mi sa ubos guys. Sondong na mi sa ubos. Di ba na video pa ko na kay murag ganahan ko sa kanang nay clouds kay ning tabon-tabon bitaw sa jamo nang dili kadyo init pero later on mo init ra pud og kalit so kanang wala gyapon ta ani murag gyapon ta ani og kanang naay nagukod-gukod sa clouds pero thankful pud ta sa clouds no nga gihatag charot provider jud sa Lord di ba unya nindot kadyo nga mo ang view ani guys kay nami sa kanang pungkay-pungkay aning kanang naay murag buntod-buntod ani guys so mga kugon lang gana mga agianan na mo guys mo ng mga hait jud dili malikayan guys nga magkasamad-samad guys no pero okay lang guys basta malipay ta nya kanang buntura guys ato nang gidungan na guys ahuan na nang gilakwan ganina guys nya karon guys mudong na pud mere sa ubos guys. Guys, at this moment guys, kauban na ring karing mga murag bibilde kami. Charot no. Grupo sa mga isog. Ayo isog pasigdisog. Di isog ya mga isog badya tayo kay bisag na nakaibaw na ta nga dili safe dong jud ta. Nay lugot, pwede ta malugot, pwede ta maligid. Pero kayod lang. Kajod lang ha? Kajod lang. Laban. Oh, man ang source atong pagpahitag piso. Laban lang guys. Agagay ka mo ate. Mo gani nang sa kwarta guys. Lisa dyan mangitag kwarta guys. Unja karon guys, magamit mi og kanang nailubid bitaw guys, ay kanang bitang parahan tarsan bitaw gamiton bitaw nga bagon guys. Na nakasoy na ko na sa una guys, unja karon musuway ko ri guys. O di ba, see you can see guys kamao ko guys no. Og sa dihang ang kinalasa na mao na musunod na mo guys, watch. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nescafe Classic. Basta Nescafe, babangon. Malaban. Laban lang tayo guys. Og sa dihangan niabot na mere sa kanang naay sapa guys sanay mga bato-bato na realize na mo bang masadlok man din ning dapita kay nay daghang mga banakon matud pa sa mong guide nako na joy mga banakon na ning dapita kay sa paon nga lugar ba ni mga bato nya nay kanang mga kugon-kugon dapit ay nadlok pa jud mi guys anja
wala pud katod sa agianan ng katong namong guide guys. Diyato lang misa kanang naay, usakan lang mi sa taas guys kay kanang adto may mas safe inuon po niya. Ingon tong guide na mo nga duol hinon po adto guys sa kanang na-exit na. So ato lang misa nakatuod siya sa exit kisa makay mamit maghas. Diya karon kay na naman miyari sa buntod na pod, dong na pod miyari sa ibabaw. Nakakita mig tubig o di ba? Wa man mi mga paniudto, di ang among paniudto tubig. Diya mo ni ang mga teknik guys sa usaw na to kanang paggabuhi o kanang wadya mo jud no o inganaon ra pag teknika guys wala arte-arte. Diya karon guys kay di ano mi rin pinakabuntod guys nga among nadtuan guys ay murag nakita naman jud tibok buhol guys o as you can see no murag na mga buntod-buntod yung mga chocolate hills or sani ba ay basta jud guys kay nalipay tuod hong mata nga nakakita og nindot nga lugar no pero oy perte nagkapuya guys sakit na mo sa bagtak sakit na mo sa kunot sakit na mo sa likod hay nako guys pero sige lang lover lang Okay. Jamoni akong mga partners guys no mga lumalavern lang kay mga kugihan ka dyan sila guys nakadungod mi yung kanina bungtod guys nga makita na mo ang kanang mga buhol guys ang mga buhol guys ba sa buhol charot unja guys kay padong na may mga nao gani guys kay ay wala man tagi paniod to guys oy so ang among dagway ni guys dili pa kadyo ni puwad guys no pero ay nagkanaog na guys o di ba mga unta guys as you can see perte na ako kapuha guys so maura ni guys ani ra ko taman ibilin mo ari guys arong kamo na po mag field o di ba bitaw guys no? So thank you for watching my video. I hope to see you again.